karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Di na mahimo. Wala. Sugod ng gubat. Ari lang ko diri sa sud sabay magbutang og temple. Okay. Okay, sige. Ako lang takot ang akong mga tao. Oh. Usa pa may gibarugan mo diha, Alexa. Ipahilo na nang akong mga butang. Inahan manghata ka. Lihok na. Sige na. Ay lang paning ka. Di man ta kontra. Bitaw boss iyan. Ayaw lagpaning ka kay di man mo kontra. Hilong bidoy. Pagandam na sa paniod to kay nakibuhaton. Hala. Unsa man kay ang buhaton mamalik ha? Pangutan abi noy, aron mahibaw ka. Tuod no. Bogo ko. Da, tagtagdan tawana uy. Kay matakdan tas ka sa putod adto. Hibaw man ko kung nga gisapot siya. Kay nga naman, Nangigi man na siya ni Paul. unsa? Ug nga naman kikimag siya ni Paul, ha? Kay gwardya man siya ni mo. Unsa? Lo, ngano gutong nahimo man na akong kwartas iyan? Wata kahibaw ko giingnan na siya ni Sir Ed nga bantayan ang iyang asawa nga mao ikaw. Dili ingon anak kahugaw ang dagan sa utok ni Ed Binoy. Gawis pa, kung nahadlok siya nga magkauli mi ni Paul, lain nun ang partner niya nga construction. Tuod sab no. Gamay ra gyud ay kugutok. Dali na oy, maghikay na tas paniud to. Ako na maghiki sa paniod to, oy. Ikaw na'y pahimutan sa mga gamit ni Ian sa aparador. Siya may nagluto ining corned beef. Ako, kuno ka makaw yon ay lakaon. Ay, salamat. Nakawayan yun rin si Sir kay may padayon manugkaon. Way lami na. Ay ko balaguta kay kaon ko. Ay sorry na good. Okay. Muna na ko ninyo upid lang ha. Kay mag-andam pa ko sa akong tent. Sa akong kwarto ka matug. Magduhog mo, Sir Ian. Asunto ka? Nanguto na lang, Sir. Adto tas gawas matug Binoy. Siya sa kwarto. Punto. Aw, gwardya di ay ni. Oh, gwardiya ta. Ug andama ang duha ka tent. Daghan na rin yung mga tao nga mapanay sa mansion. Natuturo na rin sa Isla Verde. So may gisigihan mo glantaw na. Kuan. Daghan na rin pakanunon. May dana silang ilang konsumo. Oh, di ay? Uso si Ian, Alexa. May dalas ng pagkaon o kusinero. Usa, ay ng problema. May hinoon, Paul. Ian, di ba lang ni mo i-check ang mga na-deliver ng mga materialis? Ako din mo check. Kung ano ikaw may mo check. Unsa man ka? Engineer ka? Naibaw ka kung unsa mga materialis ang i-deliver? Iyan, ang tanang butang ining kalibutan na mahimong makatunan. Bisag, wa pa ni mama eskwelahi. Ako na mo check. Eh pag-apil-apil sa trabaho sa lalaki. Dali na, Mr. Palacio. Okay. Exist ninyo, Alexa. Palimpyo mo sa inyong mga ginanda na. Yes, sir. Anak kong tato, ma'am. Di na lang nakukunan ang kalagot ni Iyan. Aw.
Uy, Cellphone? hala, cellphone? Uy, mura marunog ringtone sa cellphone ni Boss Ian, ma'am. Kisa magaling nanawa? Ah, kisay mo to bag, ikaw o ako? Ako na. Kisa magaling nanawa? Uy, number naman ni. Basin og si Edwin nanawag ni Ian. Ako na lang nito bakon bi. Hello? Alexa? Ikaw na? Lyra? Nga na ikaw may mitubag sa phone ni Ian. Hoy! Nganong ikaw may mitubag sa phone ni Ian? Kuan, kay naman siya importante gipuhat. Hain mo karon. Nemi sa Isla Verde, kay nagsugod ang construction diri. Ihatag niya ang phone. Kadiyot sa god, may bubag matawag kag balik, kay ako pa siyang atuon sa gawas. Dadaan nga niya ang phone kay importante kay nga kung tuyo niya. Lo, kalma lang ha. Di ba ako ni mo katapang, Jay? Oh, di ka katabang. Kinamingwit pa kang tigawa nga dato. Unya, di gwapo. Lakaw na. Ato na si Ian. Ihatag niya ang phone. Yes, ma'am. Okay na ba ang materialis? Okay na. Ilhan bitaw kung manikas ka. Honesty ang numero unong ipahimangnon ni Papa nako. Dili mahimong manikas sa mga kliyente kay makakarma na. Pero pwede lang ang musikit pa sa ex. Iyan, nangabubo ka ba na ni Alexa? Anong ikaw may init ka nako? I-remind natin kapag-usap ha? Ngang imong amahan ang bana ni Alexa. O siya ang dunay katungod nga mga bubula ko. Excuse me. Bisit. Sige. O, nahabuan na ng materialis. Kabalik mo si Mainland. Nak! Nak, ang imong uyab, nanawag. Si Lira? Oy, nak. Anak. Maghilam eh. Ay painitan nga kung ugod. Sa sige ni bugsang pitsang-pita ng anak. Oh, nagmama, nabaya ka na ako, nak. Kami ng cellphone ako, be. Atay pa. Ano may ibaw mo kang silirang nanawag, ha? Imo nang gitubag? Wa lagi ang nga Andres nanawag. Number man ang iyang gikamit. Mga akong gitubag kay nagtuuman ko nga si Papa ni mo ang nanawag. Okay na ka, nak? Sige ha, may buhaton pa ko, nak. Makalagkot yung pataasan ni Alexa eh. Kayog yung... Init kikibot ni Ian ako eh. Bahala ka diha. Di na ko magpadasa kung gibati iyan. Alexa, Paul, okay lang ka din eh. Para magisapot ka. saputon man gid kay nas iyan gud. Manang saputon na lang sad ko. Di man gud masabot na iyang batasan. Sublion ko lang ang pagpahimangnon ni mo ha. Ako yung klaron. Unsa man na? Tunay lahi nga pagbati ka na si Ian para ni mo, Alexa. Unsa? O pati nga ikam kasabot. Pero paminaw na ko. Nakagusto gina ni mo ka ng imong humapos. Unsa? Ngano si Alexa man ang nakatubag ganina? Nalimtan ako ang cellphone sa akong kwarto. Todd, ganun nanawag mo ka? Wa ko magtuo nga. Dinalian ba din yung pag-anha sa isla? Dinalian ang construction din eh. Mga, diyan na may. O ganun ka uban maghihapon ni mo ka na si Alexa? Siyang gipabantay ni Papa na ko dre. Nahadlok tingali siya nga. Musibat ko. Oh, naman ka na sa Alexa diha. Si Baton na. Magkita ta. Unsa? Ipapatay ko ni mo sa kong amahan? Oh my God, Ian. Way amahan nga mapatay anak ko, eh. Ian, please, magkita ta. Doon ako importante nga isulti ni mo. Di ko mahimong musibat. Dinalian ang nga mahuman kining mansion dire sa pag-renovate. Pero kinahalan sa personal ta magkita. Kaya importante gud kayo kung isulti ni mo karon. Unsa man ka importante? Aw, kung importante na, isulti na lang din his phone. Kung bahin na niya itong Veronica, okay ra ko sa phone nga magsulti ta. Dili ni bahin ni Veronica. Bahin ni natong duha. Unsa maligi na? Isulti na lang. Mabdos ko, Ian. Unsa?
Nagalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!